Likayan ang pagkaon o mga pagkaon nga makapahapdos sa atong tiyan. Likayan ang pagkaon o kanang mga aslom or baka kaning mga halang or spicy. Mga spicy nga mga pagkaon dapat likayan kung aduna na kay gaka-experience nga hapdos sa kuto-kuto. Kay aduna gyud daw kunoy mga pagkaon nga makapahapdos sa atong tiyan or makapahapdos sa atong kuto-kuto. Busa likayan ang sobra nga spicy nga pagkaon, ang sili, kalamansi, suka, sinigang nga sobra kaaslom ug ingon man kaning mga pineapple juice nga very pure kaayo, mao na siya pwede nga mo resulta og pagpanghapdos sa imuhang tiyan. Ang sobra po da kuno kabugnaw nga ilim nun makapadaot po na siya sa atong tiyan. Usahay mo sakit po atong tiyan ana, no? Mauna nga ingon pa ni Dr. Willie Ong nga kung ingon ana manggaling ang imong gaka-experience, dili kinahanglan nga mo inom dayon o tambal. Ilabi na kung dili man na siya perminti nimo gaka-experience, no? Kung dili magaling na perminti nga gaka-experience nimo nga gasakit or gahapdos imong kuto-kuto or imong tiyan, then dili na kinahanglan nga mo inom dayon ka og tambal. Kaon ug mga pagkaon nga makaparelax sa atong tiyan sama sa saging, tinapay, kanon, lugaw ug labaw sa tanan, utan. Unya syempre samtang taga-kaon dapat relax po daw kuno ta para atong malikayan ang paghapdos or malikayan nga mas stress pod ang atong tiyan. Kung dili magud ta relax while gakaon, natay ginabuhat ba ka or stress kaayo ta, mas stress pod og apil ang atong tiyan. So dapat nga kung magkaon naa ka sa imuhang kondisyon, relax ka.